gosh. Look at guys. Kanais kayo. Oh? Nindot kayong view. Oh. Wala na atima no? Wala na. Pagsugod sa COVID, bawal man gud nay. Pero sa wala pa unta to. Nindot ta kay ni balik man ni pagkuman. I-remove it sa pagdirin. Oh, magnayapat sa pamante. Siguro sa naman siya. Tour guide. Dili may kadritso sa kuan. Among adtuan kay hunas kaayo ang bangka namo ma. Unsa man? Mao gyud.